Hello mga kapobreng kapos. Ato ning ano na atong lubi sa una itong usaray bunga mga kapobreng kapos. Awa. Awa niyo update ni karon no. Apo buyag. Mungingin na sa una usaran ka bunga ni dayon. Karon awa. Nah, butong na siya. Kagmay kayo mga kapobreng kapos kay kita ang punuan po nga grabe pong gamaya. So, awa, nagkana kayo bunga po buyag. Oo. Ato nerong kanan og suway kay may butong. Oh. Alay usa na bali dire oh. Wa kay siya bunga. Ano dayon na ni siya. Ani pa gyud nga po sunod oh. Kagmay. Ano na pud tay ungol na pud ana singa bungol. Una pa sluyo oh. Kana siya bunga mga kapobreng kapos bubuyagan. So kan ni ato ning ipon ron kay atong suwayan o gahi na ba ni o butong pa ba ni kagmay ra man ni siya bunga atong last kay inani ra pud to kadako pero lahing na to kung na paglihin ako ani abtan maglahing kay ito ko butong pa niya lahing naman di ani siya na kapit na po na unod agmayon na siya nga lubi ng punuan cute is ipunta ni gahi di aning unison di lang tanis sakon kay murag mahiya man ako sakon pa ni kaon na tagbutong. Okay, salamat mga kapobreng kapos. Bye bye.